Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Kung bago ka para sa aking YouTube channel guys, don't forget to subscribe me and click the notification bell button. Alright guys, karon guys, magkaon ko og merinda pichi-pichi. Alam niyo yung pichi-pichi guys? Pichi-pichi yung kamuti atay or balanghoy. Balanghoy na gihimo siya og inani guys oh. Yan, ito ang pichi-pichi. Wow! Ano siya? May niyog, tapos mayroong cheese, maraming cheese. Yan ang pichi-pichi, guys. Yan. Bago ang lahat, guys, huwag kayo mag-skip ng aking ads kasi malaking tulong yun sa akin. Please support me, guys. Mga bayot, hello, OFW. Saba, Ming. Saba rin ka, Ming. Ikaw na lang story ni Ming, oh. Saba kasi Ming. Napukul ni Riday, ginataan. Kini guys, kining duwa nga akong kaunon karon, ako nang gipalit. Tag 180 kaya utang man. Nakinipod 150 ginataan. Bilo-bilo. Yan, lami kayo na siya. Sa Bisaya pa na landang, nya pichi-pichi gid sa Bisaya. Oo, ambot kay unsan ginataan din sa ila diri pero sa amo landang na siya. Karon guys, magkaon ta akong tan-awon. Ay, kalami. Kasi siya nakas akong outfit guys, kay siksik ayok ko. Pichi-pichi. Ang pichi-pichi guys. Napukoy bilo-bilo. Hala, kalami. Nara, oh. Landang, oh. Oh. Kakal man ni guys. Hala, kalami kaayo. Humot, worth it kaayo. Pichi-pichi. Ang pasaktan. Father, Son, the Holy Spirit. Amen. Son, the Holy Spirit. Amen. Go, go, go guys. Hello, pichi-pichi. Kain na tayo. Wow, nabuhay ka. Anan ta? Pichi-pichi tsaka landang. Yes, hello, kain na tayo. Nandito ako bisita si Sinugnog. Abot ng kalat ang bayot. Hi po. Ang bayot na tsaka dal ng abot. Galing bulan. Mami ka ano. Natapit ko kaya maamo ko gamay ano eh. Anan ta? Kaman eh. Anan ta? Anan? Sen Ali yan. Binili mo ta? Kuha ka platito kang abot ko ang bayot og kalit oy. Sabi yung bayutan ni. Yung alit og kalit ang bayot. Di ka lang sa skuan. Bulan. Kuala Lumpur na bulan. Bulan bayot. siya. Tilawi ang bayot oh. Yan bayot. Kamutan na lang na kay pubrit na. Nag-chopstick ako kanin chopstick nog. Marunong ka nito nog? Mag-ano? Chopstick? Yan? Magkaan mo. Nagkikira ka dito ta? Ito na. Napugkoy, ginataan. Babalik Kailangan ko magyapon ako ginataan. dito ta. Marcoles. Wala na naman ako dito sa Marcoles. Sarap. Mataba na ano yung bata ni Kipe? Ewan ko, di ko alam. Nakanta din nyo ah. Ako rin tila ang bayot ani kay aron tambok ko yung bayot ni. Kung hindi mo kala ang bayot, mabuang mo siya. Kung sa ka sa bulan, uy. Ha? Ano ka doon? Trabaho. Trabaho. Ang bayo. Tapos punta naman ako doon sa Naga. Tinawag kita kagabi, ni-snub mo ako. Busy ako sa to. Nag-anak ko, daghanan dala ko. Nasa dahil ko bag.
kahit tita. Lami kayo guys, order mo to kay Madam Yana. Nakaka. Si Madam Yana ang tinda nito. Kuha ka lang bawal mo kung kinog. Yung doon. Ay, ito na oh. Ito na. Mm. Wow, malagkit. Makain ka. Alam mo ito? Para sa bayot, kaya buang ng bayot, ipanon. Ulong ka dito para makita ka mo. Na, ang bayot on, nabuhay. Ito mong naw, mong iring. Ang bayotan ni. Laagan. Kahawin mo si Otlom. Huh? Si Otlom nga bayot. Ano mo sarap? Ito o yan? Ito tas yan. Wow! Sana Ito. all. Kalami. Tawagin mo sa Diana. Dayeng. Sarap. Nililigo daw. Ay, naligo. Naligo sa Diana? Naligo sa Dayang akong silingan. Pakilawan po na ako. Naligo man daw. Naayos sa sapal ba? Nakikita mo pa si John Paul? Kadayang na lang ko. Kailangan ko sa Dayang. Diana, tilakman mo dali na. Nilami kayo. Ano yan? Ginataan sa kapitsi-pitsi. Di ba na ako'y kalson? Oy! Dito kay Yana. Ang dami doon. Kay Yana. Lami kayo. Kutsara dito ka. Sa kutsara. Tagay ako. Sara no. Nagluto siya? Baligya. O nga nga, nga nga nga. Nga. Dali. Lami kayo. Nadiri guys. Niabot si Diana. Siksi kayo. Na siksi ka si Diana. Kay baligo man ni. Ako sa gitawag. Ano pitsi-pitsi. Oh, gwapa kayo. Mas aramina. Backbones pa yung mga flawless. Oh. Napon si Otlom. Oh. Napon si Otlom. Nangabot ang mga iring. Ay, ginoo ko. Nani abot Otlom bayot. Kalit taguho diha. Pakanon kasi mabuang ang bayot. Pitsi-pitsi man ni. 180. Ano, 150 ata. Ka? Napoy maha, napoy kimchi. Samit ba? Ano, may po landang. Worth it mo po lang lasa, kalamit ma'am. Gusto mo na yan, dami ko na nakain. Kasi na itong isa. Mga kaon ani, taga naman ako. Ano siya? Ang kaayo. Oy! Dahil lamit bayot. Bubuha kong bagkaon. Ang bayot, lamit bayot. Nakaipulit ka na naman. Nagsain ka na naman. Nog mansanitas. Tamang-tama nog, kuhay kong uban nog. Di ba mo ako? Di ba pira ka ha? Di ba nog? Bukas wala naman ako dito. Bahala ka sa buhay mo. Pabulan na naman. Bulit. Ito niya. Ano ka sa bulan? Mong kang Balik baga. Nakatrabaho na hayo. grabe kang outfit sa Aramina. Oh. Hi na. Ano na yan na, lami?
Let's do it, you. Da, siksik ayo. Murag sa Aramina. Lami kay Lola. I-upload mo na naman yan. Oo. Lami Dahil ka. kayo. Hindi ba guys? Lami kayo. Hi mga OFW. Thank you so much. I wish you. Kumusta kayo? Pasensya na mo. Malagsara ako mag-vlogs. Abangan nyo pa aking mga sinunod na video. Mga mukbang. Ano pa. Maswel mo. Yan. Libre mo kami ka ah. Pohon, malo yung ginoo, maglasyahan. Wala pa man, pero tabangan ko sa mga followers, mga supporters. Hello mga guys! Don't skip my ads. Thank you so much. I love you all. Don't forget to subscribe me guys, Nobs Vlogs. And click the notification bell button. Di ba, Nog? Parot. Okay guys, God bless you. Thank you. Bye.